Nakipakusgan sa Davao de Oro Police Provincial Office ang ilang mga operasyon batok kriminalidad ubos sa direktiba ni Provincial Director Police Colonel Cesario Duquiling Jr. Sa niaging bulan sa Nobyembre, subling gipatuman sa kapulisan sa probinsya ang pagpakusog sa kampanya sa illegal nga droga, pag-aresto sa mga individual kalabot sa illegal nga paghupot og armas, gambling ug mga pag-aresto sa mga malapason sa mga ordinansa. Sumala sa datos sa Davao de Oro Police Provincial Office, gikan November 1 hangtod 30 ning tuiga, malampusong na aresto ang 26 ka mga wanted persons sa naglaing-laing kaso, gika sa usab ang 43 ka anti-illegal drugs operation nga miresulta sa pagkadakop sa 49 ka drug suspect. Na-recover usab sa operasyon ang 24 ka mga naglaing-laing klase sa mga dili lisensyadong armas sa gipakusog nga kampanya Batok Lost Firearms dungan sa pagkaaresto sa 12 ka mga individual nga nalambigit sa illegal gambling. Samtang sa padayong tinguha sa otoridad alang sa kahapsay ug kalinaw sa matag lungsod, malampusong gikasa ang 89 ka operasyon ilalom sa Republic Act 4136, Land Transportation and Traffic Code, kundiin 901 ka mga individual ang naisyuhan og Citation Temporary Operators Permit kun TOP, hugot sab nga gipatuman ang Municipal Ordinance nga nakapahigayon og 227 ka operasyon nga miresulta sa pag-isyu sa 2,119 ka mga citation tickets. Sigon sa opisyal, ang maong kalampusan resulta sa iniusang pagpaningkamot sa kapulisan aron ipatuman ang disiplina, pagpugong sa krimen ug pagpanalipod sa katawhan sa tibuok probinsya. Katropa, gusto ba ka nga himsog permi, magsanton vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino sa Pilipinas, Kenneth J. Tagupa, XFM News.